check this out, no? 9 PM sa ako, ano siya nga, dol, pwede ba ka mo buhat og 24 bar challenge? Uy, nahimbulong ko anang 24 bar challenge ba? Unsa din ang 24 bar challenge? Akong pagkabalo ng 24 bar challenge kay mukaon ko 24 ka milk bar. Ay! So ba ng 24 bar? Naibulong ko, unsa din ang 24 bar challenge nga tanawon lang sa YouTube dol. YouTube, Facebook na i-search na 24 bar challenge. Pagkabalo din ako, uy, rap din na siya. Rap din na day, wanda may lagi. Anyway, ang batog makaya bagin ako ning 24 bar challenge kay actually dili man ako fans ni Clock9, no? Si Andrew E lang man akong idol nga wala nilaing nga rapper diri sa Pilipinas, si Wag Kang Gamol. Yeah, no, mo lang akong idol si Andrew E once again. No, mo lang akong idol. Way lain na rapper, dili na ko na idol mga XB, mga Dabawenyos, mga kuan. Dili na ko na idol, si Andrew E lang gid akong idol, wala nang iba pa. Yo. Okay? So 24 bars challenge. Pero actually ang kanay lang mga kanta idol nako, pero sila dili nako, wala na ako nas lagi idol. Si Andrew ila mo nang nahilig bugog murag silbi. Ambot rap pa ni ako kistan mo rin rap. Anyway, no? Anyway, magbuhat ako 24 bars challenge. Here we go. 24 bars challenge. Here we go. Kuyaw kayo karon ang mga panahon na dili bagyud basta-basta kay tungod sa kalisod sa panahon, kay tungod sa kalisod ang atong kalaban nga si COVID-19 ang pahamak yun inani tungod sa kalisod. Nagsalig lang yun ta sa atong gobyerno. Kung wala gyud rasyon sa atong gobyerno, basig unya ta mga pasmo busa-busa ang ipanghatag nga mga sardinas, dagan klase na mga nahimo na luto nga sardinas, gikan gibutangan og itlog, gigulayan, gihumba ug uban pa. Mao lang gyud akong maistorya sa 24 bars challenge kay wala na koy maingon inani. Mao na gyud na busa-busa nagpatakal ang gyud ning akong 24 bars challenge kay wala ni na mao ang akong tirada. Busa-busa ako maingon yun sa inyo ha. Sa una dili jud ka mukaon og mga tinapa, pero unya karon natingalan ko nahibulong jud ko kay ngano man jud mukaon nang jud ka og tinapa. Busa-busa nagpasalamat jud ko. Ay! Pagananin na mao.